Hoy! Unsa man ako ng kwarta kung ako'y motor? Kademanding ba ning tawhanan ni oy? Sige yun, pag-ihap og 10, kay lubihon na nato. 9 10 Kami nga ba ning lugara oy? Wa man gyapon laki. Ay. Try na ko sa kanto bi kay feeling nako naigwapo dito. Laya ni panahon na oy. So may makwarta na ko ani. Hala? Sakto na ilaki. Gwapo ba ya siya? At ngayon, nandyan ka na, di mapa. Gwapuhan niya oy. Atuon ko nibi. Kinsa man yung bayutan ni? Aha, pangwartahan ko ni. Hi baby boy. Hi baby girl. Nagunsa ka diha? Ay, nagtambay lagi, naghunaw-hunaw kung sa'y maayhon. Hala oy, ganahan ko niya ay. Pwede ka mo share sa imong problema? Kaya nga no, naday kay kwarta. Ay, mura na imong problema? Ay, obvious ba? Ka-stricto ba nimo oy? Unsa day gusto nimo? Motor, kwarta, o ikaw. At ngayon, nandyan ka na. Hala, wala man kay motor. Ang sakto ka. Naa kay kwarta, pero wala kay motor. Hoy! Unsa man ako ng kwarta kung ako'y motor? Kademanding ba ning tawhanan ni oy? Pangitaan na nato ng pamaagi, pero naay kondisyon. Unsa man gud na? Kabalo man kay kamo kagod. Ay, kagod, kabisik. Kagod ako bi. Naman ka kay kwarta diha. Basta kay mo kagod ka sa akong lobby. Sige, sige. Basta ang motor ha, iapas na to. Pwede ka mo dool. Aw, dool man day. Dali! Bau anim gilong, oy! Sagdi lang good. Nabito kay motor o kwarta. Oy! Nakay kwarta, pero wa kay palitawas. Gaya pa ni mo yaw-yaw. Basta ang kwarta ha, ug ang motor. Nana ginanusok ay. Battery na. Pwede ko maka-charge? Oh, pwede kayo. Asa man ta mag-charge? Dito ra good sa likod. Sige, sige, tara. Asan ka? Diri ka? Ay, taysa, be. Nausab akong una-una. Ay, unsa naman pud na? Motor sa daan. Iskumpiyado man kay ko. Ay, iapas lang bitaw nako. Naong nimo, dili ka tuwan. Mangwartahi kay kang gagwanga ka. Ay sige, hulat ako diri ha. Mubalik ko. Kaarte ba ato niya? Ay, sige pa pamilig motor. Uy, sakto. Hi, Pugi! Sonyot, ay sigsura-surang hap. Japot pa ko. Ay, grabe siya. Skirt, oy. Pagtarong yun hap. Kahiong ko si mong nang magtanaw, bab. Kastrikto, oy. Mangihinay ka. Uy, nilakaw na. Magaling kang kupal ka. Gaya ba itong bayuta? Kiatik naman siguro ko ato. Uy! Hoy, Pugi! Nanay mong motor. Uy! Asa man? Tura, oh. Ah! Tinuod yun na bay! Oh, ako pa. Sige na, Bi. Alala, sige, sige. Ali. Sige, plaster na. Muan ako. Sige yun. Pag-ihap og 10, kay lubihon na nato. Bantay jud ka, ha. Pagpiyong! Nga naman. Para thrilling ba? Sige, uy. 1 2 Bahala kang bayuta ka! Choy! Kita kang bayot, Dre! Oh no! Uy! Dili mo ko bayot! Dili ba? Kita ba kang bayot? Kung 60 kayo ba? Ay! Unsa dito ngayon ni mo niya? Akong motor ba? Kawat! Na! Tanawa lagi! Naadid to! Karoon lang ang bayuta ka! Di juday kasaligan yung bayuta ni. Hala na mo diya! 9 10 Asa kong motor. Ay, naday kay pusil. Usa man na pagtanaw ni mo ani. Pusil. Pusin no? Kala ko ikaw ay akin.
Totoo sa aking panay. Busil yun ay.